Mga igsoon, mga ginikanan sa pagtuong Islam, si Allah subhanahu wa ta'ala nag-ingon niya sa surah Al-Fussilat, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Sa doon nga pagkakumban, kinsa pa man ang mas maayo o pulong, kinsa pa man ang mas halangdon o kinabuhi kaysa tao nag-awhag ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala. Samtang siya mismo nagkinabuhi isip matarong nga Muslim o walay hadlok nga pabahayag at ubangan sa kadaghanan, innani minal muslimin. Sapagkat ako usa ka Muslim. Dili lamang niya inigiistorya, kundili siya nagkinabuhi kung unsa ang iyang gituuhan. Walay pagpakaroon nun, walay pakitang tao, siya naglakaw, subay sa dalan sa katuluan sa Islam. Mga igsoon, nagpuloy tagaro sa usa ka panahon, katilimban nga pirmi nato madungog ang mga pulong nga sama niini. Pagpuyo diha, walay hilabtanay, walang kay respeto kung imong itulid sa insakto ang moralidad, ang teolohiya. Tinuod, sa pagkakaroon, nag-amping kita sa paghisgot sa pagtuo sa uban, labi na diha sa atong itrabahuan, sa atong kauban sa trabaho. Usahay, dili ta mahimo nga makapaambit sa atong pagtuo. Dili ka gani makapangutana o makaistorya mahitungod sa pagtuo sa uban. Tungod dili, makaingon ang uban natong mga igsoon, kung ingon ani ang kultura, dili na dita mahimo magdakwa. Dili na dita mahimo mag-share ay tungod kang Allah subhanahu wa ta'ala. Apan mga igsoon, sa iyo kini nga panguna-una, ang pangutana unsa di ay ang da'wa. Mga igsoon, ang da'wa dili lamang debate sa akida. Dili lamang kini mahitungod sa pagbambit o diskasyon. Ang tinuod nga da'wa, makita sa imong kinabuhi nga ikaw nagpuyo sa katudloan sa Islam. Sa mabananglit, sa imong pamadhasan, akhlak, sa imong pagkawadinon-anon, sa imong pagkawakarong sa saktong pakikatubang sa uban. Si Ibrahim rahimahullah mingon, ang labing taas nga dawa mao ang responsibilidad sa mga propeta. Unsa man diay ang kinaunhang tahas sa mga propeta? Kini mao ang da'wa, ang pagtawag sa mga tao ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala. Diha sa halangdong Quran si Allah subhanahu wa ta'ala mingon, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Kung wala kami nagpadala o mga propeta, gawas na lamang, simbahan ninyo si Allah, ug likayan ng mga tagot, mga Diyos-Diyosan. Busa kung ikaw nag-awhag ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw nagdala sa usa ka dakong responsibilidad, ang responsibilidad nga gisangon sa tanang mga propeta. Ug ang pinakataas, ug pinakamaayong paagi sa da'wa, dili lamang pinaagi sa istorya, kundi labaw sa tanang pinaagi sa buhat nga maayo o kinabuhi pagpanginabuhi subray sa katudloan sa Islam. Kinabuhing matarong. Mga igsoon, dili lamang sa pag-apol-apol o mga pamphlets, pag-apol-apol o mga pamphlets diha sa imong gitrabahuan o sa imong lugar. Apan aduna kay mas epektibo nga paagi sa da'wa. Unsa na? Magdawa ka pinaagi sa imong pagka-matinud-anon. Magdawa ka pinaagi sa imong pagka-matinumanon o disiplina. Magdawa ka pinaagi sa imong lahit o matay na estilo sa pagpaninabuhi. Kung ingon ani ang imong kinaiya, ang mga tao na mismo ang muduol o mangutana.
Ingon ani ang nahitabo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa wala pa siya gitawag nga Rasulullah. Sa wala pa siya gitawag nga subok ni Allah. Siya una nang nailhan isip as-sadiq, ang labing matinud-anon, al-amin, ang labing kasaligan. Kini nagpakita nga ang pamatasan nagpula sa dili ka pamusangyaw. Ang maayong sumbanan sa kinabuhi nagpula. Una pang formal nga palawagan ngadto sa katawhan. Mga igsoon, hinumduman nato kini. Ang Islam wala magtuo o espesyal nga klase sa tao nga sila ang dani. Walay langgo, walay elitista, walay grupo nga para lamang sa pipila. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu ang labing maayong umma nga migawas alang sa katawhan nga nagmandog sa maayo o nagdilit sa daudan tungod kay kamo nagatuo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pasabot mga igsoon nga kitang umma, kitang mga Muslim, kitang tanan, dili lamang mga scholar sa atong din, sa atong relihiyong Islam. Walay pari, walay clergy, walay pinili nga grupo nga sila ra ang magdawa, magtawag na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّا دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ الصَّالِحَةَ. Ug kinsa pay mas maayo sa tawo nga nag-awhad ngadto kang Allah ug nagabuhat sa matalo. Pasabot nga walay giingon nga mga eskwela lamang ang manawagan kundi kitang mga Muslim. Kitang tanan mga dai. Kitang tanan gitawag sa da'wa. Kitang tanan adunay responsibilidad. Gani matod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah." Ipaabot ninyo gikan kanako bisan na lang usa ka aya, usa ka bersikulo. Walay makasulti nga dili ko pwede anak, dili ko atul anak para na sa mga eskolar no. Oo, lahi-lahi ang forma sa dawa. Ang uban pinagi sa street dawa, symposium, house-to-house dawa. Ang uban pinagi sa buhat o pagpaningkamot. Ang uban pinagi sa pamatasan o kinaiya. Apan walay usa ka nato nga exempted. Ang dawa dili paliho ang pamagi. Apan paliho o responsibilidad. Depende kung unsay imong makaya. Bisan gamay lang kana mo'y imong obligasyon. Kay sa atong din ang relihiyong Islam, ang pinakakusog nga dawa dili lamang sa pulong kundi inubanan sa imong buhat. Ayaw ikaulaw ang imong pagtuo. Ayaw ikaulaw ang imong pagka-Muslim. Kung naay imbitasyon nga haram, ingna lang pasensya na Muslim ko. Kung Eid na nato, pananghid, maglib, mag-absent ka, kay Eid na nato. Kung Jumu'ah, ingna lang, magtuon ko sa moski para sa among pagsimba sa Friday prayer. Dili mo kinahanglan iparasaba o pugso ng uban alang sa imong pagtuon. Apan ipaila ang imong pagtuon sa matarong nga pagpaginabuhi. Ayaw itago. O kung mangutana sila, anha magsugod ang tinuod nga dawa. Kaya ang tinuod nga mensahe makita sa imong kinabuhi nga ikaw usa ka Muslim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء
والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mga isuon, mga ginikanan sa bagong Islam, usa sa pinakadakong grasya ang pag-awhag ngadto sa Islam nga ang tao magiyahan sa kamatuoran. Ang pag-imbita o ang da'wa dili lang sa mga dili pa Muslim, labi na apil na usab ang mga Muslim na. Apan sila napalayo, naluya, o wala na mag-practice sa Islam. Imong tabangan nga magiyahan pabalik sa mas maayong dalan sa Islam. Kung ano na kay kailaw na bago pa sa Islam nga muinom paghapon, ayaw siya kasabi, ayaw husgahi, hinuluwa, pasabta siya isip usa ka bago pang Muslim. Nga ang pag-uswag sa Islam, hinay-hinay nga proseso. Ang importante, mao ang tinuod na pagpalingkamot sa pagbiya sa dautan. Awhaga siya nga magpadayon sa pagkat-on sa Islam, makikuban labi na sa mga maayong Muslim. O magpalingon sa iyang pagtuo, pinaagi sa sala, pagdua, o maayong buhat. Kung aduna kay kailan nga dili magsala, ayaw hapon kasapit, hangyuha, ikuyog o dalha siya sa masjid sa dihang ikaw magsala. Aron makita o babati niya ang kaayuhan sa pagsala. Kung doon na kay pariente o amigo nga nanginahanglan o paghinundo, pagtambat o giya, tambagi siya sa maayong paagi. Tungkol kay Islam, ad-dinul nasiha, ang relihiyon sa matinud-anong pagtinambagay. Karon sa atong panahon, kung ikaw mahimo nga kahayag sa kinabuhi sa uban, makahatag o positibong impluwensya, buhatag kini sa kinasingkasim, kabahin kini sa imong pagkatinuod nga Muslim. Tungkol kay ang Muslim, dili lang maayo sa iyang kaugalingon, kung dili nabalaka usab sa kaayuhan o kaluwasan sa uban. Isip ko sa ka-Muslim, kinahanglan nato itudlo ang maayo o magligay sa dautan. Dili pinaagi sa kasuko, dili pinaagi sa pagpugos, kundi pinaagi sa kaalam, pagsabuhay o matarong nga pamatasan. Kung ikaw ang labing nasayo, kay ikaw ang labing nasayo ug hustong paagi sa imong igsoong Muslim, sa imong amigo, sa imong silingan, sa imong kauban sa trabaho, matulog ni Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal maw'idatil hasanah. Dapita pagdapit sa tanang katawhan ngadto sa Islam sa dalan sa imong Ginoo, uban sa kaalam o maayong pakighinabit. Pasabot nga, ang pinakamaayong da'wa dili lamang sa pulong, kundi pinaagi sa imong maayong pamatasan o paginabuhi sumbay sa Islam, uban sa kaalam, kaluluwa o maayong pagpakinabuhi, pagsabuhay. Mga igsoon, paminawan ninyo kini si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon, ang tao nga nagtabang o nag-awhag sa uban sa buhat o maayo, makadawat siya o parihas nga ganti sama sa tao nga nagbuhat sa maayong buhat. Unsay pasabot ini mga igsoon, kung ikaw makatawang sa usa ka tawo nga makabuhat siya o maayo, sama sa pag-awhag niya nga siya magsala, sama nga siya maglikay sa haram o pagtambag sa pagbuhat sa maayong buhat. Kung iya kining sundot ang imong gitambag, ang ganti nga iyang madawat, makadawat kausap sa samang ganti. Kung pinaagi sa imong impluwensya ang usa ka tawo magiyahan ngadto sa maayo, ang imong reward pareho sa iyang reward. Kung kini makapahimo sa uban sa pagbuhat o bayo, maraghan ang imong ganti
o magamit niyo kini dito sa bigas kinabuhi. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon, wallahi, kung ang usa ka tawo magiyahan sa Islam pinaagi kanimo, mas maayo pa kay sa bisan unsang bahandi nga imong ma-imagine. Pasabot mo igsoon, ang magiyahan nimo sa kaayuhan mas dako pa kini kaysa usa ka milyon ka dolyar, ug mas dako pa kaysa tanang kwarta dinhi sa kalibutan. Busa mga igsoon, gamita ang imong potensyal, panaghana, pagsugod, maayo, o pagdili sa dawlan. Influensahi ang uban sa positibo nga paagi. Sugdi kini sa imong kinasing-kasing o sa imong iya. Maayong intensyon kung buhaton nato kini sa tinud-anay, si Allah subhanahu wa ta'ala mag-abli sa daghang puntahan sa kalampusan o kaayuhan. Mga igsoon, hinumdumi gini, ang imong gamay nga buhat mahimong bunga sa dako nga reward kung imong magiyahan ang uban ngadto sa Islam. Amin ya Rabbil Alamin.